Laing lokal nga balita, kinahanglan paspasan ang pagpabakuna batok COVID-19. Mao kini ang nalitok ni Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria tubangan sa mga membro sa lokal nga tigbalita sa probinsya. Bisan padayon karon ang pagsingabot sa mga bakuna batok COVID-19 ug padayon usab ang pagbakuna sa nakaraiyang munisipalidad ug syudad sa pagpahigayon o pagturok sa bakuna. Matod pa ni Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria nga kon mahimo paspasan gyud kini tungod kay sayang bakuna kay basin madugay o pagturok sa mga bakuna basin kaabtan kini nga ma-expire. Ania ang iyang pamahayag. 100 Niyaklitas ito katawas tibuok Pilipinas. Paspasan yun na ito na eh. Di usik kaya na. May expire pa niya na. May kada kong problema. Kung sa kayo matanaw kung naipagkulang ini LGU or mga tao mismo nga di ganahan mo pabaksin? As always been said, takes two to tango. Ang LGU, kulang po, mga tao po, kulang po o ganabang pahibalo nga walay problema ni vaccine. Kaya ka naman kung rumors mo sa magawa di mo maoba. Imagine, masumbi ka. Hindi kumitsa. Kung sige, bito kumitsa, masumbi ko, manama ko. Kung mahimo, once available na yung booster, I'll have myself boosted. Ang third dose, masumbi ko, di ka naman matabo. Kini ang Atraka Balita 943. Kiklaro usab ni Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria nga bisan dili mandatory ang pagturok sa bakuna apan kon mahimo magpabakuna gyud kadtong wala kadtong magdumili. Sa pagkaron wala pay balaod nga gitawag og mandatory sa pagpabakuna og siya ang pangutanon dili pud siya musugot sa mandatory vaccination. Dili na pwede mandatory. Dili siya na, human. Nana sa ito konstitusyon, ha? Katungod sa katawo, ha? Dili na may mandatory. So wala ni pasar ana sa Congress nga As far as I know now, ha? Hamo, yun ang gitara, inanam bago na po na. Pero as of sa akong nibala, wala pa din pasar sa Congress. so are you in favor kung manalitag mandatory? Hindi juga yung favor. Kini ang Atraka Balita 943. Si Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria ang nahinabi kinis mga lokal nga tigbalita sa probinsya sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.